So guys, magluto ta og adobo. Ako yung nagigisa dihang mga lamas, no? Wala na ako na video. Basta kay gibutang na dito diha. So ibutang na nato ni ato ang manok. Na ako na siyang gimarinate og duha ka oras. So, wala man tay kuan ba. Buo nga paminta. Atong ibutang diha ang paminta is kuan nang durog sama sa pagdurog niya sa kuha. Charat! Ana, dahon ng laurel, gibutangan po nako. So, ana siya, no? Ano na siya, luto na. Ana siyang luto. Lami kayo siya. Hungit dayon si ante. Gigutom ka, ante, boylo. Gikan siya nag-exercise, gigutom si ante. Ite, imo pa na ron te, hungit te, boylo. Boylo hite. Lami kayong kao ni ante, bay.